May gabi sa tanan ako si Edwin Baliling, taga Cagayan de Oro. Kini lang nakaistorya ko sa akong pag nakatilaw ning Tribal Miracle Oil Pure Himag sa nakabakasyon ko din sa akong amigo din sa Nubagiti. Tapos iyang introduce ako nga iyang testingan tungod sa akong pneumonia nga tulo na ka bulan nagbalik-balik. Akong pag-testing is mura gini siya ang nakita na ko nga naayong akong gibati, taod-taod na akong gidala-dala. So kining produkto is mura gini siya nga akong maka-istorya sa inyo nga akong nakitaan nga nakaayo sa akong gibati. Daghan akong na-testing nga lain nga mga gihatag sa ako nga mga tambal or kining mga istorya sa mga silingan nga may pagsuway, pero kining niya nga produkto, kining Tribal Miracle Oil Pure Himag, mura gyud akong nakita nga naka-alibyo sa akong taod-taod na nga gibati. So katong kuan ma'am, katong akong balik-balik nga ubo nga gitagulan na sa kining hilanat gahilantan ako, tulo na ka basta murag taod-taod na akong paminaw. Nagkuan na kining nagkagol na akong asawa kay malagi normal man na nga makuanta kini mag-uol kay kining parte sa kinabuhi. Tapos naigiya lang tingali nga ano naka-anime din sa Magiti. Then nasay tao nga gigamit sa amo nga may nakatudo nini nga produkto. Mao nang among testingan. Salamat sa Ginoo nga naay may nakita nga alibyo. Other question? See?